Usa ako ka probinsyano ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin intawon og mo asinso. Apan bisag unsaon, igo ra gyung makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsud-an lamang og hamon. Dili ko igsapayan pagbiay-biay sa uban. Matag adlaw na ning kamot kay lagi kabus lamang. Kayod, buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wa ko'y dolyaris, wa ko'y milyones. Bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wa ko'y kangkong, wa ko'y jamon. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Baldi! Uy, di mo magibasa ay na. Sige, sige, ay! Hoy! Hello! Ay, sa isa, hibo! Bukan pa ang atong gikulata. Ang lawas man eh. Hala sige, ko na piyay. Launsan mo taon. Dili tiyo eh. Ari. Jo! Dali ka. Pamarugan ninyo. Pamarugan, pamarugan. Hoy, kaunsa man ninyo? Hoy, Pamarugan. Pamarugan eh. Jo! Ano man ninyo? Pamarugan ninyo! Papa! Hoy, kadugo naman ninyo! Hoy, kaunsa man? Hoy, kaunsa man? Kaunsa man ninyo? Kaunsa man ninyo? Ay, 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 Chico! Ay, Chico, kuway! Jo! Asa! Asa! Okay ra ka, Jo? Asa! O lagi! Hoy, kadugo naman ninyo! Hoy, asa! Kadugo ang naong dali Asa! Kadugo! Okay ra ka, Jo? Ay, may tama lagi, nakadugo. Nakadugo na ko na. Ay, asa! Dire, dire, dire. Asa! Hoy! Asa! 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 Ato ang sabon ay. Asa! Asa! Taysa, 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 unsa man eh? Uy, ano? Uy, tara nga. Ikaw na yan. Uy. Ikaw ha, sige na. Lang. Ay lang mo nakuha kay. Dili man lain lang ako pag-arin. Dili lain. Ikaw dun, ikaw ni. Siya to, siya. Ikaw itong ikaw ni Mr. Jack, ha? Wala ta sa Taysa, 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 taysa. Masabton tamo tinuod. Unsa unsa man eh? Unsa man eh? Dili lain na akong tumong diri. Ang akong tumong og tuyo nga nangita ko ni Sir Jack. Kay iya kong gisaaran nga iya kong hatagan trabaho ug magpasalamat ko niya. Kay giatras niya ang kaso bahin sa kuha. Rara mo na na. Ikaw ba? Ayo ba? Ay, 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 bono sa bono. Uy, panyo nga puti. Ang buot pagpasabot na ko ani. Pasabot, oh, bunong na ko. Nga mo surrender na ko. Kaya ayaw sa ninyo palabiin ko. Oy, ayaw ninyo palabiin. Maluoy taon mo ni Kap. Di, tungod na nimo, bantog na kulatahan na. So, imong yari ka eh. Mga yari pasaylo. Mga unta ko pasaylo. Wa man sa kang pasabot, sad. Mo. Mao bitaw nga niari ko. Tara na amo na si. Amo na Ikaw dito, punong tadong ba? Oh. Wala na lang ka magsigig na nananaw aning palibot. Aron wala magduda nimo. Tuyok mo ko diri. Tuyok bangkog ka. Di ako. Ang naong ulo ay kay kadugo na. Di, nga na. Di, Chico may suko. Tabangi. Yun na. Chico ka sugo ay. Ikaw sige Nya, suko kadiyot ay siya, kadiyot siya, kadiyot siya, kadiyot siya. Ay sagot, asoy kasugo. Oh. Ang akong pasabot, si Maloy at ninyo, aron masurpresa. Wala, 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 wala. Hoy, hoy, paminaw, paminaw na ko. Hoy, paminaw man ako. Paminaw siya, paminaw. Wa ba sa ka musulti si Maloy? Na, mao na diya. Likap, dali ka. Ingon ra mga hanay tao nga. Ato karon tanawa. Namo Sakto na, sakto nun. na, sakto na. Ato na sa tambalanan sa labing madaling panahon. Oo, nagkadugo na na. Sakto na, sakto na, sakto na, sakto na. Dali ka, dali ka. Kap, dali ka, dali ka. Pagilom siya, pagilom na. Hiloma sa ninyo. Mao na to akong gipasabot ninyo. Nawa ko laing tumong og tuyo sa pag-ari kung di ang makikita ko personal ni Sir Jack. Aron makapangayo ko pasalamat. Uy. Ayun tanan imong istorya. Oh, tinuod na. Tinuod ba? Base niya mag So, Mapangprangka na mo. Oh, dili ako mo. ba? Kita ka ng gidahan ako. Kay kung ilad pa ning ako ah. Manginhalan mig prueba oy. Luoy-luoy na kay nagnaong oh. Nagdugo na ng Nagdugo na ng Dara na hospital, na hospital. Para mo tuo mo nga sincere ang akong pag Hoy, unsa may kamatuoran namo bi nga naay prueba nga? Oh, tinud-anay na imong pag-ari diri namo. Akong Itaas niya, sa sa. ospital. Sige na da. Ay, panginaw. Uy, uy, patakaw mo kulata, uy. Abi na ko naghibaw na mo sa mga balita. Di ang problema sa kundi mo. Wa makamusulti nga mo na. Wa man nimo tarong ang explain. Wa, abi lagi kahibaw na mo. Oh, Sila sila may tumanga. Sila mo baka. Dili, ang kan ang ikaw pud ba? Ikaw ba yung nagsigig? Na, with choreography ra ba yung pagsuko na mo? Ano ba yun? Kana si kanang patak sa na si ay. Hoy, ang ikaw po ba? Ilig sa itong balde. At ato nang bayaran lagi ron. Kamo, Dixon imong hamag. Kamo ba rin mo tigaway ko na diha? Kaya kung ba pa nagpital na? Ha, na ospital. Ospital. Oh, ganitong ginagawa. May noon, may noon. May noon. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wa usa sad ba? Ikaw sa Chico. Ano kasipit kini mo Chico, wa ka mamisyongan. Mo usad, taon. Na mao na akong pasabot. Ngano? Kay di ba kahibaw na mo? Yan na maga kuno mo sugod dire hamagon to dito. Ang akong bot pasabot si Maloy. Dili Wa lagi ka musulti si Maloy. Wa mo Ang tao imong giingon tao ni tao ari. Wa ta makasinabot. Ay, hindi ko ka nga tago mo tago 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 dito. Puspusi. Mo ka. Ikaw ba nagsuko na mo? Wag yung Teka, mo. Maglalis na lang mo diha. May patuto tong tiyo dito. Oh, ato Pasinaw sa to rito. No, oy na ba kayo Ang sound ang Ano tinatawag. gwardiya dire? Magsabot kang tanin niyo, bi. Ikaw palit ka dito bandage, ikaw banid, ikaw sa mo bitadain. Mura tong sumbi. Silang gamay. Kuya, dakuan ako kabalaka ani oy. Ang lawas mo no wa mabunog. Usan maputi? Ang lawas mo wa mabunog, ang naong mo oy. Mao lagi. Isalindro ning taon Naglibo ko. niya. Ako kaya ang lawas. Oh, now may buwa. Nipong bitaw ko. Lawas may makikulatan na tato. Gikulatan lawas sa pag-ana naon mo na. Pero ang kabul nga no si Kap ay doon si Kusin lubos. Gano ko gato. Kaya gabi sa mong cellphone ay sige lang ako ang cellphone oh. Sige, kani ba. Usa ba tawon ka ay gayos nimo eh. Ano? Ay, ala na. Usa man ay dubat man ay muha oy. Ay, kaya hay gunyon duha. Ay, mami. Kalindog gunyon duha, nagselfie-selfie maran mo. Oh, apil sa selfie ni. Selfie na ta, mami. Oh. Unsa mo nagselfie-selfie mo na nang wa mo magmanilhig ana oh. Ang mga sabot hapit na lang mo kuhit ninyo nya. Wa jud mo kasali. Gi balik. Usa man ang masilhig. Me, hunaw na ako no. Makasilhig ba bina naa may sagbot dire? Ang sagara sa atong balay, mga bato. Selfie na Hoy, lang hoy. diri, Hoy, mami. eto, ayaw pag kuan ha, ayaw si pagreklamo diya panilig diya. Panilig diya ay si panilig selfie selfie. Mao ra gyapon imong naong di mausab. Me, Hilom na lang lagi ati. Hoy, hoy, dire esig dire asa makapadong. Nakoy pangutana ninyo. Asa man inyo kanang gwapo ninyong amahan? ha? Gwapo jud amahan. Gwapo? Kanusam tunog. Nilakaw man to si Papa ma. Nilakaw? Ganina ra? Oh, ganina ra. Mga medya oras na. Mao ba? Oo. Unya, panili na mo diya, panili. Ganina ra ni galakaw na inyong amahan ni eh, gwapo. Dara di ay si Papa ma. Nisulod ka. Ay, nanas. Bago pang abot Diin man ka. Oy, Dade. oy langga. Where is you? Pa. Bilagro man lagi karon. Ay sayo ko. Oy kay ang akong kauban ako karelibo nako. Wa man ni absent. Ni duty ra man sa padayon. Ni ikaw, diin ya, ka. Di, time sa asa man imong kao. Asa Ay. imong necktie, imo na lang gikalimtan. Ako nang gibiyag kay kabaw baka bugat kas tanan ang armas bugat, ang kuan bugat. Bugat tanan mo nagibili na nako kay alimuot na kas tanan. Ambot. Ay ko gainag istorya diin ka. Dito ko sa ila kasoyon. Nagunsa ba kay lasoyon oy gwapo? Ay, karo sus! Karo pagitaon ko Lord. Gingon sa gibayan na ako ang akong kinabuhi. Karon pagitaon ko nagwapo. Karon adlaw. Ay, ay, ito ba? Salamat Lord. Gingon ko sa akong asawa, gwapo ko. Wow! Bagasa diin ka, diin ka. Ay dito lagi ko sa ila kasuyon. Nagunsa? Nagbayad ko sa utang nako. Kasuyon. Wow! Milagruhan na mo pa no? Nakahuna-huna kag bayad og utang. It's a miracle. Oh, praise the Lord. Salamat kay Lord kay nakanahuna na taon siya, Lord. Kabaw na gyud siya magnahuna sa iyong utok. Dili ro siya loading, Lord, kay wa ni ka muni, Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen, amen, Kabuutan, amen. kabuutan. Oh. Oh, Nya. Sa man mundo ka. aw. Nagsila. Hala, lagi sugo min limpyo ang mama na nang limpyo Hala, naman, limpyo si naman. kuan oh. Si Nishano. Aman. Na, nagmotor. Hala, wow. Na siya bagong motor, mapa. Wow, si, ala, ang mayana, ni siya no, Oo, oy. Ala, wow, gwapo kay motor, mami. May pa si Nishano na motor. Nanindot kay sa tanan. Motor. Ingano kanang motor yaha sa na. Talawar ko ng motor aw. Kadaan na na. Pero at least na motor. Oy, Nice motor service. inuwaman. Hala. Oh. Hala, nasuya. Pa, Oy. Ngano ko taong nga masuya ko kung ako mabot ako kwarta. Oh. Kanang motora, Ah. kabati pala. Wah! Ako paliton katong big bike. Palito Katong- ni mo. Nya adin wa. Katong mag-ana ko, mag-ana, katong mag-ana ba? Brum, brum, brum. Nya unsa man ako pag-angkas ana. Awari ka backlight. Sa mag Mag-ana ka, magkakos, magkana Abot ko. ka ng mga pagkas kayo. Makasakay, Ay, ano niya, kay ano niya mag big bike. Big bike lang nga dako nga motor. Na may big bike nga kuan, small bike. Di gyapon ko kasakay ana kay gamay kayo. Ay ano niya makakasakay? Makasakay man gyapon ka. Oh, sakay ra ko nimo lagi bisa Oh, motor diri. kaya ako man patasan ang kanang Ang backlight Unsa oh, nga sa sa lubot. motor, unsa nga sa motor? Kwan, Wa, wa, Inmax. wa motor. Wa, Inmax. wa kay Wa, motor. wa. Wa kay motor, wa. Wa. Pa. Ila, wa. Nasuya di ka pa. Ha? Ngalong masuya ko? Ngalong sa ako masuya ko? Ngalong sa masuya ko? Kasuya, O, taka pa, karon. Hoy! Nasuya ka na, naay motor si Nishano. Oo. Che na lang. Pakoy jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pakoy jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Chira Masuya ko. Ay, Motor. Dadi, Eh. sakyan na lang, dadi, auto ba? Wa mo kibaw. Lamayan ako sa mga utang kaya sobrang kwarta. Nya, dagway beng, dagway. Ang dagway. Wah! Ba, ayaw na. Pampalit ko ang motor. Ba, ayaw sa Kalayahan daan mo na. Uy pa, imo naong ba mura kag Dragon Ball, kundi mo Jaco. Ni anong mo Jaco pa ba? Sabon ka kapatig naong ba uy? Ay, gwapo Ay, man yung papa, good. Tawa rin kamo ba? Kamo ba? Kamo mi agyon. Di pa lang tamo kanangga ay. Ang inyong inahano. Na ni dai og kagwapo nako. Ang kamo. Lagi na rin mas daddy, mami, no? Love, boy, love. Boy. Sana all! Oh. Ato tong big bike ba? Tulo ka Pangbata, buklig pangbata, kadtong ang nagsakay itong polio ba? Marag kaila ko, ana. Kato ni para pulyo ni Kaila ko, ana. O say tanaw nimo pa. Kinana mi apon inano ba mi polio na dali mo tanaw. Atong sakyan lang sa polio ba? Ala Ay, pa, gibugal-bugal Tuloy ang gitana. ligid. Ada Kaya ano, ka makatukod para pulyo ako. sa ato ba? Klaro na kay mga disabled na sila kay mga Pa, makatawa jud bisa mo kagalingon ba. Munay man kasi mga anak. Akong kagalingon. Kaya ano makamotor ka ba ng motor? Ang imong paliton ka tumatulog ka bukligid para sa polyo. Ika insulto na kay kasi mga anak unsa ba? Aron ba inighulong sa motor? Ah. Dili na ka mistel nga mo mag tukot-tukong ita ba ka mo bye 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 gugdar ko ng motor ko bye kay ala ala. Man to tuloy likid oh. Nigulong. Usa? Laog na. Mura man nagbisikleta sa bata pa. Bisikletas bata. Motor ka nang iskutan. Bisikleta pa di mo. Ya, pinaana to, pinawa. Wa. Wa. Wa kay imo. Wa kay kuan Pa. Ay lagi ka balaka, palit na lang kita. Pa, kung auto na lang na ipa, four wheel, para tarong may Awa, tanawan. sakay. Oh, tarong usakay. Yeah, Nya kinsa may driver mama nimo? Ikaw. Oh, nya mag-drive ko mag-ana ko manubila. Ay pa, ang auto pa, napay aircon, napay music. Ang usa to yung giyon, bike bike. Usa to? Big bike. Oh, big bike day. Oh. Man, Ningawak ang pa, big bike. ningawak. Ay, Gwapo nga kay ka. nakabayad ba sa utang ni Ha? Suyon? Oh. Milagro kayo. Gana na kayo. Pa, Giro kayo. kung nakabayad ang ka og kanang utang ni Suyon ba, makapalit sa gasolina pa, balik sa dito. Kadawi. Ah. Be. Buhay na na din sa tanong. Ay! Uy, Zing! Zing! Lo! Yuta na yung motor, Ding! Amo ni! Ako yawan na naman sa Imo na, kiyaman. Ding! Imo na, Ding! Dili kay ako, ato na. Oh. So sayang kay di wala si mami, mag-backride naman ta siya ni. Ah, sa sunod Nindot na lang. to, Ding. Kay Sa sunod na lang to yung mami kay iba yung mami, no? Negosyante kayo. Di mo biya ato yung pwesto dito ay. Di ka ba kasi Sayang to ng mami halin. di dito Oh. mari diri kay ngano layo makistanan. Ay, so, ang imong mami manggod sa nagkaila pa mian na negosyante na gid na. Di siya mo biya ato yung pwesto dito kay daghan kuno kag halin. Ah. Mao mami niyo kay kana iyang gibuhat para na nas tong kaayuhan nga kakaunta. Pero wa kami nga Kaya mami kani mo di. helmet, di. Unsa man ni, Ding? Amo na ni atong helmet na. Ah. Sige lang, kaysa sunod palitan ti kag helmet. Ako Ganahan din, mo sakay? Oh. May na. Di ganahan sa kumsakay. Why problema palitan ta mo helmet sa sunod Nya, karon? manglaag ta, di ba? Ay, Nya, palit og snack. Hey, lumog. Ay, dito magsabas-sabas mga silingan. Kaya kanar ba nga to ang motor? Si kanhan ran ha. Pero murag nindot tanahon. Di, Oh. di. Unsay pasabot ana si kanhan, di? Kanang si kanhan mo na ikaduha sa Han. di kay si kanhan. Kauban na first si kan owner. First oh, kanang hand. ikaduha ba? Oh, kanang di ako itag iya una. Si kan owner, unta na. Amatod ka. Sige lang nang eskwela mo kas China. Ayo! Oy! Oh, siya no! Sige sige. Nindutan na mag-helmet. Ano ba? Kuya, oy! Helmet pa lang na. Kuya, ha kay. Oy! Na, oh, saman. Asa man ang ubang gwapa? Nga naman. Nako ipuno oh. Daghan kami. Niyot kitong barangay no kay daghan na kay may mga tisay. This is an imported person from United States. Can we talk about English today because the Hoy, beautiful. ikaw ba? Di na kami sino in English Why? kay half Russian ni. Siya no, Oh, kami Russian. na mi si. Ano man? Aray ko. Ano ang istorya ya? Russian, Kani di? siya ako ning pagumangkon. Oh! Oh, ah, ba? Oh, giba. Kabaw na mi karon. Amo ni wala kay mi. Wag ka matikod nga. Hala, ayaw mi murag mi gikan sa sud pa sa karton sa duty free. Oy. Oy, ano sponsor ang duty free? Kan baya ka? Ay, sa ninyo? Balin sana. Igagaw mo? Oh, Dili ako pagumangkon. pag umangkunak. Kalayo ra ninyo gnaw? Di, pala. Pala, bok o na, bok. Ah, mistisa. Pareha kita tanaw ko height pareha. Lahi mi kami na lang ko jay jay siya no. Pero ang naong. Ikahoy mi si eh. Punungan na mo sige Facebook diha sige online. Ay, nakoy kuan, nakoy kuan si Kuya Paminaw Byron. ninyo. Naka-question ang bata Ginoo ko. Oh, nga naman. Ano ba Ang Ingani ni siya dong ninyo. Ako ni siya pagumangkon. Ako pasabton ta mo ako ko yung tatatagsaon ha. Oh. Iyaan ko niya. Iyaan ha? Iyaan! Iyaan ni maguni siya dong. Ah. Sus, Mariusip! Ay. Kani og ang iyahang amahan, igsuon mi. Oh. Oy! Karon! Oy! Tinuod na! Pakoy jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pakoy jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Naagid mi mga kaliwat nga mga Balik sana. Ah, Igsuon mo? dili mi igsuon ako ang iyahang papa ani. Paumangkon. Pagumangkon ni nako siya. So naka-question man gyud ka. Kalayo ra ninyo gnaw? O, tanawa. Ay balisan na. Kababa Ay, ni ano parang siya? bata dili mamaka. Okay, dong ninyo pasabton ti ka ngano dong ha. Kalma lang dong. Ang amahan ani akong balikon ha. Ang amahan ani maoy akong igsuon. Igsuon. Unya karon. Ikaw, ikunsa man ka sa igsuon? Igsuon mami sa inahan. Nya ako in town, kini lagi in town gipanganak ko numi nga uwan og init nya nagkilat pagyud. Asa gamitan ang init kay panahon. Unya ato. paminaw. Ito, ibalik. Ibalik, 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 ibalik. Para di man. Dili makita akong eyeshadow. Ilungo. Oh. Okay, pasabton ti ka. Oh. Gipanganak manggod mi sa amahan ani. Di ay kuno nga nagkataon ba nga init ang panahon, nagdugdog og kilat niya, uwan og init di. Ing ani ang resulta. Paig akong banit, ang original ra ang imported ra. Balisyana. Ako rang buo. Pwede na mo maistorya. Do you speak Bisaya? Can you? Because if you not My nose is nosebleed. Yes. Halay ka. Sus, naon sa. Bisaya! Uy, Bisaya! Bisaya. Bisaya man di. Bisaya ra di ay. Silingan ra man di sa Sa tayo. inyong tanaw imported. Oo. Pero ang naliwat ani niya diri nako kay ang akong pagkabisdak Bisayang dako. Sus lagi. Bisaya, oy, Bisaya, gutan awar ko ng dagway, ana. Bisaya ba o sinultian mo iyahang mga na kuan diri nako. Kini Hungarian, kini Pilam. Oy, naku, Hungarian. Pilipino ang amo sa I bahay. can speak Hungarian. Maghisgot na Tagalog. Yes. Hungarian! La para sira itong ay season influence sin estabilizador. Amen. Hungarian. Iswa gud dito day. Ana, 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 ana. Abi ni mo nasi kapareg murag siya si kuano katong uyab ni Richard Gomez sa una bang Amerikana Miss nga taga-Canada. Si Lucy Torres Gomez Dili katong sa Aw Torres. si Dayanara Torres. Dili sa Si Michelle. Dili sa si Torres Pat. Ding! Kita mo, Judy, mo kita Asa ba mga part sa tawa ato siya no? Di si kuan Dayanara Torres. Dayanara Kana. Torres. Abi na ko John Torres. Iyong ka, dili si Dayanara Torres. Kinsa man? Iyong ka, dili si Ano ka, Torres Kuan, Pat. Torres Pat. Oh, katuan ali katuan. Ay sa ato ba butanding dai ni siya aw sa bahay. Kana ra siya. Aw. Magsuon ko ra siya. Abi nimo sa kami mga magsuuna sa amahan ani. Ako rin hugog arang-arang. Mao ba? Araw-araw, oh. Sa Hallelujah, hallelujah. Buhok. Eh, ako may nahog og kanang panggawa sa ang buhok Pero pero madarara. Kana bintaha gamay ba? ang ako madarara. mapamay bintaha. Nang sa ilaha po daw. Nang turyo to nang sa ilaha. Di nang utana mas Uy, wala man na siya namin ni Naalaliwat sa ako ana sa probinsya ba na. Sa ako ka probinsyano ning syudad na nimpala, nangita og trabaho basin in town og mo asinso, apan bisag unsaon igo ra gyung makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw magsud-an lamang og hamon. Dili ko igsapayan pag BIBI sa uban. Matag adlaw na ning kamot kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wa ko'y dolyaris, wa ko'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wa ko'y kangko, wa ko'y jamo, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wa ko'y dolyaris, wa ko'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wa ko'y kangho, wa ko'y jamo, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa akong kagwapo.